Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini akong suwat suliran. Ako si Ethan, 25 anyos. Ulitaw, taga Hinatilan, Cebu. Personal ra kining akong suliran. Apan nagkahasol kini og maayos sa pagkakaron. Bahin kini namo sa akong uyab nga love unta kay nako og plano na unta namo magpakasal. Apan niabot ni nga problema namo. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, nangita ka man kuno nako. Diin ka na masang bataa ka, oy. Ganihara kay kung pinangita nimo, ha? Bata ba ma, oy? Ang ulitaw naman ko. Diin lagi ka. Dito nasag ka sa imong uyab. O ma, sa ilang sira. Makasa gani ka ng bayhan na Ethan. Bantay ka lang gid nako. Naning kamo taon kung di makasasa kong uyab mo, eh. Digi ko mangitaglain, ma. Aron dili may makabuwag. Ay, diliin taon ka ng buot kong ipasabot, oy. Oh. Ang buot kong ipasabotan, nga basig makasa ka og imo ng mapamabdusan. Ha? Na, wa para ba gitay binuhing baboy Ethan. Si makog makasa kag babay. Unya, kinahanglang manubag ka. Kay mo di man ang ginikanan nga kinahanglang pakaslan nimo ng imong uyab. Unsa naman lang? Wa pa nga sa nun may maabutan ng anang nga puntuha mo, eh. Kaya ako man nagrespeto ang pagkababay ni Sira. Unyag mo lapas gyud mo og makasa gyud mo, ha? Kapugngan pa ba yang baha Ethan nung kang biga? Mama, gid, eh. Bastos kig ba? Ay sus, gika na mi dihang papa mo Ethan. Maong nangataw mo. Pangita sa trabaho ha. Aron maikagasto ka unya kun ugaling mo abot sa inyong hunahuna sa imong uyab nga magminyo na mo. Ma. Ha? Manarbaho ka? Gusto si Mama si. Wato mo abot sa atong hunahuna nga sa ngadto-ngadto. Magminyo raman unya ta. Nya, wa pa ko'y tinigom. Kay magminyo gudi ay ta. O, asam na ta pa doon. Nga, ikaw manggit ang babae nga gusto na kong ikadayon. Mao nga mangandam tang daan. Pangandaman na tong daan ng atong pagminyo. Manarbaho ko sa syudad, aron pohon kung makatigom na ta. Magminyo na ta, Sierra. Ethan. Sabay, wato ka syudad. O, bay, Ray. Manarbaho ko. O nga, si Sira. Kuya mo. O, dili, oy. Wa man siya mag-ingon nga manarbaho sab siya sa syudad. Oy, magkabuwag din mo. Uy, di may magbuwag, oy. Plano ganin na mo nga, kung makatigom na ko sa akong pagpanarbaho sa syudad, magminyo na mi. Iba, amot ko masabot ba nga, magkabuwag mo. Kay ikaw, to sa syudad. Yung Sira, ano sa to? Aw, anak gid bay. Sa kape sila ona nga magkalagyo mi. Tungod og alang sa among ugma. Gugma ha? Murag seryoso naman kayo mong Sira sa iyong relasyon ba? San? Sigurado giday mo nga, kamugi magkadayon. Bayre. Mingawan na akong Sira, eh. Di man ko makontento nga magtugan na ilami sa cellphone matag-adlaw. Gusto. Kang sweldo na ako. Sorpresa ko na ako siya sa pagpauli na ako. Dili ko magpahibaw niya nga pauli ko sa amo. Masurpresa gano'n si Sira. Nining kalit na ko pagpauli. Nga wa ko magpahibaw niya. Doon lang ako sa ila. Uy, may motor man nga nagparking tungod sa ilang bahay. Nga wa man ta sila yung motor. Kang kinsa maka ng motor. Yan ako sa ila. Sure ka? Oh, Lagi. Sabi nga nga, gabi. tingog karon na siya.
Tingog siya sa kalalaki. May kuyog siyang lalaki sud sa ilang bahay. Lilion ako sa giwang sa bungbong ng ilang bahay. Kung di siya yung kuyog. Si Bayri ka ng maong lalaki. Nga naghugit og chocolate sa kong uyab na si Sira. Mga maluibon! Ah! Imbes nga gusto ko sorpresahon ang akong uyab sa akong pagpauli, ako na hinawi na sorpresa nga nakita ko silang sweet kaayo sa akong amigo nga taguon talang sa pangan nga Ray. Naghinungitay pag-chocolate sa akong paglili sa giwang sa bungbong sa ilang bahay. O gunya. Uy, ngano kang bataa ka, uy. Muli ka man lang dinis at og magwala. Ngano ka? Pasagdilaw na ako sa kukasukuma. Uy, intaw mabuslo taw na sa hugtang kawayan, Dodong. Mabwasot na niya taana. Gibusdak mo man gud ng tiil ni mo diha nga dako na baya kay kag tiil, ha? Naunsa ka? Sabi na hitabo mo. Naglagot to, ma! Naglagot to! Ay, uy, kisa man lagi mong ikalagutan, uy, puyo. Anong kumo ka man diha? Wabi angay ni mo, oy. Di ba ka ingon ana, ha? Kisa ba nang imong ikalagutan? Ako, amigo! Ha? Nag-away mo? Gitraidor ko niya. Unsa? Gitraidor sa unsa? Uyab tingali sila sa kukuyab. Kaya naabtan ako sila si Sira. Naghinungitay ang chocolate. Sweet kayo. Oh, unsa? O ngano ang imong amigo man ang imong gikalagutan? Kinsa pa man day. Kaya ako gitraidor. Uy. Ang unang basula ang imong uyab. Anong nipatol naman siya sa imong amigo nga uyab man mo? Ma. May message na disisira na ako sa messenger. Akong basahon. Love, Ethan, let me explain. Explain. Ang nga ba ito i-explain ako nakita? Klaro ato? Wala explain. Buwag na ta sila. Giingon ana ni mo pag-reply ang imong uyab? Oh, akong kingnan mga. Sila na'y magluon ni Ray, nga ko amigo. Sigurado ka ana? Nga okay ka lang kung sila'y magtipon? Okay na lang. Kaya isa kita na makul niya. Sabad ay tanoy kawabay angay ni mong magilak-hilak diha. Ang mabi, makapahibos makisisira. Yantos kanila ako manarbaho ko sa usa ka karinderya sa syudad. Aron ko makatigom ko magpakasal nami. Unya mo latoy ako nakita. Oh, mas maayo ng karon pa lang daan dong. Naibaw-an na nimo unsa nga klaseng pagkababayang imong uyab. Dili ka bilig payag. Mong mas may rasaboy nga imo tong gibuwagan. Maayo! Ah, Tingog ni Sira ron, ma. puyo ha itan. Kinabuwag naman mo. Ma. Nakigbuwag ko sa kong uyab bisan sakit. Ug ang tod karon, di pagi ko makadawat nga buwag nami. Mura na ko mabuang sa paghunahuna sa tanan nga gitraidor ko nila sa akong amigo. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Angay ko pa bang paminaw ng explanation sa akong uyab? Sa akong nakita nga naghinungitay sila og chocolate sa akong amigo sa ilang bahay nga sila rang duha. Ikaduhang pangutana. Sayo pa ko sa akong desisyon nga nakigbuwag ko karon niya, human sa akong nakita nilang duha sa akong amigo nga sweet kayo. Nya sila raging duha. Ikatulong pangutana. Husto ba ang akong mama nga maayo rasan nga gibuwagan akong uyab? Kay uyab pa lang gani ko nomi. Sweet na kay nga to laing lalaki. Nga dili ko no ikabilin og payag ang akong uyab. Ikaapat og katapusan.
Unsa may akong buhaton? Nga love man kay nako nga akong uyab. Nahasol mahinon kog maayo ini nga ako sing gibuwagan. Bawion ko na lang kaha nga akong pagpakigbuwag niya. Kung dili man, unsa man ako sa paghikalimot nga di man ko makatuog maghunahuna niya. Palihog tabangi og tambagi ko kini nga akong suliran. Ethan. Mayong adlaw sa atong mga suking tigpaminaw, aniya na sabako si Dr. Rene Obra ug ako ang magig-uban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist, ako mutambag sa inyong mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral, psychological ug mga drug related nga mga problema. Ang inyong mga legal nga mga problema, isige lang gyud pada kay naa si Atty. Bathan nga motambag niya ng inyong mga legal nga mga problema. Daghang pamaagi kasi pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kang ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. So dapat buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Bilingos Minya Boulevard, Dingdakbayan sa Sugbo. Ang atong magtatampo ko ng adlaw si Ethan. So, ang unang pangutana ni Ethan, punto personal ug love ni kang Ethan nga problema, ha? Ako lang ning paningkamutan Ethan nga matubag nako. Unang pangutana, angay ko bang paminawon ang explanation sa akong uyab sa akong nakita nga nagginunitay sila or rather naghinungitay, meaning gisubuan, gihungitan, naghingunitay sila og chocolate og sa akong amigo sa ilang balay nga sila rang duha. Naay suspitsa pero dili confirmatory, magsuspekta sila rang duha hinungitay o intimate ang ilang ko na karang naay mga pagduda-duda pero dili confirmatory. So maka paminawa lang, be guided by your judgment, kung observant kayo ka ng sa imong uyab, dili lang tong naghingunitay og naghinungitay og chocolate. Kung dili, kung magsigig pamakak ng imong uyab, magsigig pamakak, nga, masakpan mo ko nimo, dugay. Magsigig pamakak, mangitag lain ay. Daghan diyang, dili magsigig pamakak na, mamakak na, panagsara. Kana magsigig pamakak, kuha na siya. Questionable na nga pagkatao. Ano mo dahil, musulti lang da nga, darling, naghinungitay, chocolate sa imong amigo. Pero di ba may uyab ha? Or darling, ganahan mo ko si mong amigo kay nimo. Kami na lang siguro. Para once and for all, ibalaan. Basi pog okay na po niya nga ikaw o ang imong amigo iyang dunganon o uyab. So, be observant, Be guided, ayaw kumalikon sa imong judgment, 25 years old naman ka. Makakuan na ka. Ayaw pagpaloko pirme. Maloko mo ka, kausa ka doa, pero alam pirma. Permanente ha. Ikano mo kutana, sayo pa ang akong desisyon nga magigbuwag na kudayon niya human akong nakita nilang duha sa akong amigo nga sweet kaayo sila nga sila rang duha. Sayop. Akong balikon, i-confirm sa kung tinuod ba. Basig close friend, puy amigo nga ang mura pug uyab, no? Napoy uyab nga mura pug amigo. So, do not make major decision. Ako lang paabot nimo Ethan, Ngadto sa mga naminaw nito karon, Do not make major decision in your life. Kung ikaw sobra ka happy, Do not make major decision in your life kung ikaw sobra ka subo. And do not make major decisions in your life kung sobra ka kasuko. Watasa. You have to weigh the positive and the negative side of it. Ayaw dayog jump into a conclusion nga mauna na kay nakitaan. Pero permanente na sa nimong makitaan nga maghinungitay
nya sila ng duha, nga naglabing-labing, kana kadudahan na gyud na. Pero katurang usa kay gayon, maybe basig birthday to sa imong amigo. I-confirm lang sa ayaw lang dayon og inunta init sa ulo o dalig desisyon. So, sama ka usapa, when you are very happy, very sad, and very angry, do not make major decision in your life. Ikatulong pa ko tana, husto ba nga akong mama nga maayo lang sa kunong gibuwagan akong uyab kay uyab pa lang gani ko no, sweet na kaayo ngadto sa laing laki nga dili kuno ikabilin payag ang akong uyab. If proven beyond reasonable doubt, mo ni kasagaran ingon sa korte. If proven beyond reasonable doubt, yes. Mas maay pa imong ibulagan og sayo nga di pa nimo asawa, uyab pa, no? Or di pa nimo kalibin. So, like na sa court proceeding, kung ang akusado na dito sa korte, akusado pa na, ang he is labeled as, considered as innocent unless proven otherwise. Ha? If proven beyond reasonable doubt, nga sadaan siya, so that's it. So, i-confirm na sa siguro, no? Imo na mong ibuwagan na basin og dasayo po ka, no? Why will you not talk to your close friend? Unsa man good parts? Kamo na sa akong uyab kay di nako. Ngital po kog lain. Alright? So ikaw pat nga pangutana. Unsa may akong buhaton? Nga love man ako kaayo ang akong uyab. Nahasol man noon kung maayo nga akong siyang gibuwagan. Bakuin ko na lang kaha ang akong pagpakigbuwag niya. Kung dili man, unsaon man ako pagkalimot nga di man ko makatulog, magunahuna niya. Of course, di ka makatulog, magunahuna niya. Kung sige tanaw sa mong cellphone, karon sa mo ring, karon sa mo text, karon sa mo call, kinahanglan nga, adult naman ka ita, no? 25 years old na ka. Kinahanglan nga, kuan ka, kanang, mo decide ka at adult level, no? Maybe you talk to her. You talk to her. Ha? Kung ganahan man ka magibalik na, you talk to her. Unsa man yun, darling? Unsa man yun? Darling, honey. Unsa tinawagan niyo? Kamo na ni akong amigo? Ngayon siya, yes or no, bahala na. No? Unsa iyang tubag. Ayaw yung imo lang i-assume. No? Ayaw i-assume lang nga mo sila na. Wala kay inunta solid basis. No? Kung balikon, the bottom line of a good relationship is an open communication. You need to communicate to your uyab nga unsa magyan tinuod ani kay love tabaya ka. Binangga tabaya kay ka. Nangga kayo tagaan nya. Basinog ang imong gihatag sa imong uyab, nangitan imong tagaan siya usa ka butang. Tuag gipasa po dito sa lain ning uyab. Labaw pa nimo na hold up. Mao na. Ani tabo na, dai mahitabo ana. Imong tagaan imong uyab og mga butang-butang. Nga, napo siya ilain dito, ang imong gihatag, gihatag po dito speakers. Mura kag gibunalan das kali. So, mauna ako ikatambag nimo, double check the veracity of the information, and if proven beyond reasonable doubt, nga sila na gyud, laylon lang sa ka, ngital lang sa lain. Pero kung basin og dili pod no sa akong ikasugyot for the third time nga you talk to your ex-girlfriend or imong girlfriend kung unsa bagay tinuod paminawa ang iyang tubag, yes or no lang ang yes or no ra. Ayon nagdaghang mga pasakalye, yes or no ra. Okay? So, mga nakikasulti itan, no, ginaot nga mo lagluagan ka. Para nga makalimot ka, kung ganang ka magilimot siya, ayun, pag-communicate niya, kung approve ni mo nga maunang gina, sila na yun. You look for other makalingaw ni mo, and then you refrain from looking at or something that can remind you of her. Hopefully maka-overcome ka ni ani nga mao nga love nga mga o personal nga mga painful experiences in life. Okay? So once again, ako si Dr. Rene Obra, hinaot nga sa mga nakutlong pagtuluran karong adlaw. Thank you very much inyong pagpatronize sa mga programa sa RMN para pabilin kaming numero 1 stasyonan din sa atong lugar.
So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo Nationwide Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Cassie. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ikaw at ako. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Loon, Bohol. Ang ato magtatampo nagdasangan nga Cassie. Day, na ako chika ni mo. Unsa man na? Nahinumdum ka itong lalaki nga ka-textmate na ako? Si Kulot ba? Aw, oo. Katanang notikal ang kurso nga nakaila nimo sa Facebook. Unya, ka-textmate na nimo karon? Oh, Day! Day! Kami na! Huy, Day. Pakita sa ko nimong uyab, uy. Di ba na uyab naman imo through text? Pakita ako ba? Day, nag-text siya. Basta yun. Hi, love. Okay ra nimo magmita para makakita na ko nimo? Makikita siya? Hep. Namuwabi ng naong nimo. Huy, Day. Bantay-bantay, ana, ha? Magsiman man ka na siya. Sus! Hait biya ka na sa mga babae, ay. Aw, tanawon lang gud, Day. Kung magbuwag, buwag. Nga nugong pugson. Nanawag si Kulot. Love, after sa mga klase ba? Mag-date ha? Buwan ako sa inyo mga alas 7 gabi eh. Ha? Ha? Makikita siya nimo? O, Day. Uy, Day. Una-hunain taon kasing kwenta, ha? Ayaw in taon isuko ang bandera ng Pilipinas. Kay na. Naibaw na biyakas mga lalaki karon hangul kay kuan. Day. Ngayon sa man, makikita agad ka. Asa naman is Kulot, uy. Ganina naman akong nagpaabot niya. Gilamok na gyud ko diri ay. Hi, love! Sorry, nadugay ko. Gihatod pa maguna ko akong manghod. Ganina ra ka? Lord, kagwapo pa yung lalaki nga gihantag di mo na ako, uy. Wa pa gali ko makasakay pero nahanggap na nako ang iyang kahumot. Love! Oh. Nabayhugaw ang akong now? Ha? Wa, love. Dali, sakay na. Day, dali aras panahon, no? Mag 1 year na gud mo ni Kulot. Nya kita kay padung na po ta mo graduate. Maog yun, Day. Nya, ansa may plano niya human ta mo graduate, Day? Maginyo na mo. Ang maog yun, ay. Tabangan sa namo ang among pamilya, Day, uy. Una mi mo abot anang butanga. Pero, Day, malain sa taba. Si Kulot ba, nilakaw siya pag Sabado?
I mean, nag-uban mo? Sabado? Wa man tay. Wa man may magkita niya kay nananghid man siya nako nga magbuhat ko na sila og thesis sa iyang kauban. Tesis ka ha? Oh, day. Nagduda, magod ko, day. Nagduda ko nga nailaing babae ng imong uyab. Unsa? Unsa namang orasa? Alas 9 na pero wapag yapoy chat si kulot na ako. Asa ka tong kagwang ay. Be, akong tawagan, be. Dili man mo tumpag. Asa man ka di siya ron? Akong i-open ang niya account sa Messenger. Basin pa mahibawan ako kung asa siya karon. Na-open na. Oh, na-chat sa ilang GC sa iyang mga classmate. Gikulbaan man kong kalit. Ako dig i-open. Oh, na-fit yung nag-send. Unsa magkani? Akong tanawon. Unsa man tong ako nakita sa video. Naay kuyog si kulot nga babae. Og nagangkas-angkas ni siyang motor. Og perti panggakos sa babae niya. Ganun nabuhat maninimo na ako, kulot. Ngano man. Ha? Saan mo nagisultin mo kasi? Tubaga ang ako pangutana. Kinsa tong babae nga kuyog ni mo gabi, ha? Nga perti man yung gakos ni mo? Kinsa to? Yabag naman siguro ka diha. Sakit kayo yung gibuhat na ko, kulot. Sakit kaayo. Huwag yung kong magtuo nga makabuhat na ikanako, ana. Iluman ang baba ni mo, ha? Ay ko kilaki-laki. Napulaan na ba ko ni mo? Day, sakit kayo yung gibuhat na ko, day. Nausap na gid siya. Nausap na ang kulot nga ako nakaila. Sa una, pinangga kayo ko niya. Day, dili na ko kayo mawa siya. Ay, pagkawagi ayo na tawhana, uy. Ako pa ni mo, day, no. Move on na lang, uy. Makita pagi kang saktong lalaki nga mas labaw pa anang kulot. Dili ko may mutag, ani, day. Dili ko musugot nga ingon, ani, me. Kinahanglan nga makigistorya ko niya. Day kasi. Salamat nga. Nisugot ka nga makipag-istorya na ako. Sa pag may angay na itong istoryahan, Kas. Dugay na di ko ni mong gibinuangan. Blind red ay kaayo ko sa tanan. Ganun na buhat paninimo di rin ako, love. Nabakoy na buhat nga sa hadi-hadi mo. Nabakoy pagkuwang. Love, sulti ko. Wa kay pagkuwang nako kasi. Pero please, kunungunin nato. No. Dili ko musugot. Gimahal man ko nimo, di ba? Love, ma-okay ra ta. Ayaw lang pagsulti, anak, kay dili na ko kaya. Mas gihugman ako siya, Kas, kaysa nimo. Love! Love!
magpapanggap pa ba ako? Nagtuokit ko kasi na. Pero may lain man din siyang babae. Sakit kayong yung gibuhat ako. Pero ako'y mahibo. Dili na siya. Ug ako na lang dawato na kamatuoran nga parte na lang si kulot sa akong past. Og dili na mahitabo nga naa siya sa akong future. Isip mo siya. Graduate naman yung kanak. Yan, sa may plano ni Moron. Ato ko mo trabaho sa Tagbilaran City pa. Ato lang kumustay sa ilang agaw. O, sige nak. O, pag-amping dito. Opa. Usa na katuig ang nilapay. Pero si Kulot lang gihapon ang niasud sa puntukan. Wa na pud ko'y kontak niya. Kumusta naman ka siya? Siguro, nakasakay na siya barko ron. Natuman na siguro ang iyang pangantoy. Pait sa nini atas layo, uy. Mauli na ka ako sa amo, no? Kasi, huy day, kumusta naman ka? Maayo kay nauli ka diri sa ato. Ni gwapa magkagsamot ron, oy. Sus! Manglaag taon yung gabi, day, be. Bisan og mag-barbecue lang gud ta. Taod-taod na sa betang way makalaag. Sige, day. Kaya taon sa biya nga wa ko makauli diri sa ato. Tungod sa kabisis trabaho. Happy kay ko, nga nag-uban tagbalik, day, oy. Kasi? Kulot? Say, kakamal sa kalibutan ba? Nakita mo kasi ba? Oo. Og sa lugar pa gyud kung asa gipasakitan na akong amiga. Happy? Day. Ato ta sunahan. Ato kita. Kas, pwede mag-istorya ta. Sa dili pa kung sakay balik sa barko. Unsa pa may angay na to istoryahan? Bahin ka na ato, kasi. Sa nahinumduman ako, buwag na ta. Please lang. Ayaw na kong sa muka karon kay malipayon Di ako. ko muundang. Hangtod nga makikstorya ka na ko, Kas. Nak, di ka ba maluoy ni Kulot? Bila nagkabuhan nga kada gabi inom lang na muari. Kunya, di ni mo tubangon. Nagpuan pa na pag-yun. Nasinunyag masakit na siya das gawas. Pila nakabuhan nga nagsigig effort si Kulot na ko. Usahay, tunulan pa niya sa papa sa akong paboritong pagkaon. Grabe yun ang yung effort. Og dili na ko ilimot nga nalipay ko. Kay hangtod karon, siya pag-apon ang akong gimahal. Ikaw lang gihapon, Kulot. Kas, please magstorya ta. Bisa ka diyot lang. Maluoy ka na ko kasi. Ako nang gimahayan ang tanan akong nabuhat ni mo. Andam kong magbago. Magbalik lang ta. Tagay ko chance aron mubawi ko ni mo. Maluoy ka na ko, Kas. Dili ko mubalik ko sakay sa barko kung dili ta magkauli. Please. Maluoy ka. Love.
Ang tinuod, wa man gid mawa ang akong gugma nimo kulot. Nahadlok lang ko nga basin og masakit na pud ko nimo balik. Kas, Pero karon nga ni saad na kanako nga andam kang magbag-o. Basta hatagan lang ni kag chance. Nganon dili na to suwayan ug usab, di ba? sa ato ba? Yes, love. Hatagan ti kag chance kay ipakita nimo nako nga mag-usab na ka. So, kita na? Oh, love. Kita na. Yes! Sabi nila palang at nung dumating. Wagit ko magmahay nga nihatag ko og chance ni Kulot. Wa niya usiki ang chance nga akong gihatag niya. Karon, naa na mi usa ka anak. Og iyag yung gipa-feel namo kung unsa mi niya kapinangga. Sunod buwan, plano na namong magpakasal. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalan, kaagi ni Kasi nga taga Loon, Bohol. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, ikaw at ako. Ang maong kaagi kibata no doa sa radyo ni Carol Marie Kain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papara. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining talumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod hikayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.